gitugutan ka sa Ginoo nga mugunit sa bulas kamaturan. Hold it properly. Shoot it directly. Ha? Nga sa diin, atong makrossover ang atong mga kaluyahon, atong makrossover mga kaigsuunan, ang atong mga pagbackslide sa kinabuhi, aron mabiyaan ang kaaway mga kaigsuunan. Kadtong mga panahon mga kaigsunan nga gibati nimong luya ka, gipakitaan kag milagros Ginoo, karon kay wa na may milagro, asa naman ka? Kana ganing mo aksyon na kag backslide, mo aksyon na kag dili mo simba, mo aksyon na kag dili mo basag Biblia, kay mutuo na ka sa mga filosofiya sa tao, mutuo na ka sa mga hung-hung sa mga tao, sultian ti ka. Remember who saves you then. Who saves you? Perte para kong bibuha, Ginoo, ayaw sa kong hilabte because my life is in a pleasure moment. Okay. Pero lang po pagmahay sa panahon nga magsakit ka, ha? May nang magsabot adaan. Ay lang po pagmahay sa panahon magsakit ka, nga Ginoo di po dahil mo tubag sa imong diman.